as a sacrificial offering. He is a perfect gift coming from heaven. Si Jesus ang perfect demonstration of God's love. Amen? Kinsa si Jesus? Ang perfecto nga demonstrasyon sa gugma sa Dios. The same way kanato, ang imong kinabuhi karon dapat magdemonstrar sa tinuod nga paghigugma usab in response sa gugma sa Ginoo. Pangutana, giunsa nimo si Lord pag higugma karon? Giunsa nimo pagpakita? Giunsa nimo pag-demonstrate? Giunsa nimo sa pagpangalagad? The goal of True Love Way is that our young generation must have to learn how to honor God with our bodies, to preserve in sexual relationship before marriage, and also how to choose the right person in courtship or relationship with. Unsa daw ang atong gitinguha sa atong tinuod nga paghulat sa gugma, mga kabatanunan, nga ang atong mga kabatanunan karon magkat-on sa pagpasidungog sa Dios diha sa ilang mga lawas. Say with me, mga lawas. Our bodies. For what? To be preserved in sexual relationship before marriage. Mao ni ang pinaka-usa sa reason nganong naata ni nga seminar sa True Love Way. Kay sila pa daghang na biktima sa gugmang wa kahuwa. Ignay mong abay, inaigsoon. Salamat sa Dios na makahulat gyud tang tuwa. Amen. Now, hinumdumi na ikaw karon batan-on na Kristohanon. The word Christian means you have put on Christ. The evidence of Christ Himself being displayed through you, it must be displayed in a good character. Amen? As well as good attitude. The life should become a Christ-likeness. See with me, Christ-likeness. Now, ang goal na to, mga batanon, magkat-on sa pagpasidungog sa Ginoo. I don't care kung unsay mong kinabuhi before ka na mong Kristohanon. Kitang tanan, maot ang atong kinabuhi before ta nakailang ni Kristo. Are you with me? Natay mga kapakyasan, kakulangon, natay maot nga kinabuhi. Pasalamat as Ginoo nga nakadungog ta sa ebanghelyo. Pasalamat as Ginoo nga nagigamit nga nga nato. Tungod kay mauna ang chance sa Ginoo for you to be saved. For you to become God's child. Amen. To be a children of the living God. Ang kaaway makaigsunan hinumduman nato, wala sa laing goal sa mga Kristohanon is to destroy our lives, to destroy our relationship with God, to destroy our faith, to destroy our heart's desire, nga mahimutang discourage sa kinabuhi, mahimutang depressed sa kinabuhi. Praise the Lord. Na mga batanon dapat magkat-on sa pagpili sa insaktong tao. Musutag sa dili ang mga batanon, normally naagitay pagbati nga maibog, hantod nga mo-engage tag relationship. But it must always start in a right decision, right choice. Na ay usa ka, nakita na ako ginakadlawon na video. Ingon ang vlogger, you marry a wrong person